na, Leonida. Nangani ka mamutul sa akon. Ara na. Na-intonsis na. Gisinggan, taga kakyap nga may ka-obers ka Dondon nga babae. Di ka na to, ara. Gigabaan ka, tanaw ang picture nila sa lata. Pakita sa akon. Wa ako'y labot. Correct. Dili ako mutulsin na. Kay sino mo makagusto ko na Dondon nga bungi malat. Ay, ang nabingwit ni Dondon, kagwapa kayo, tanawa. Behind ko na ba? Bungi malat ini. Kayo, nanto ang itsura, dugit ang paros ka tayo port. Agoy, tanong baba dayo, nabungi gan siya day. Ay, amuga din siguro ng rason. Amugani. Sa sunod mo pabungi-bungi at ako. Oo, kato sila ni Dr. Apollo, may discount ang magpabungi. Nindot pa kayong pagkahimo. Ay, managbutog lang imo baba. Kung ganahan ka magdugudug yung baba, kato na ka Dr. Apollo. Naman si address day na ring. Ha? Nga man. Isot na paliw day be, kay magpabungi din ako buwas sa aga. Sayo dayon sa aga kay ganahan ka magundit ako ni Dondon. Okay, so ba, Goldilocks. Ngayon, nagtanaw ganiya siya kung dahil ba nga, magngangagad siya. Amagin akong gusto. Ari na Sayo lang sa aga kay base manirado na siya sayo sa aga kay mga liyo sila sa Santa Fe. Ako lang tawagan sayo sa aga. Magdali-dali gid ako dai kay para. Ay, nano bara? Mag-bathing suit ako sayo sa aga. Oh, sunod na naman dayon. Papriponimos ka Dondon? Dili, hobo na akon siya. Kaga ako ni katukang Dr. Almaraz. Kung gusto ka katunat ni Mas Marcos, pwede na tigi kayo. Kitang-tang ni Mami Josette sa trabaho si Mang Naring. Na naman sinakong bahaton, ano ko'y nani. Amadabat siya taga-perme mag-ilo sa akong puyuyot. Ato na lang sumbago ng imo Mami Josette. Tabasi ututon kita sa ito niya. Kababoy sa tuyutot. Ari na lang, ato na lang pagkatun sa kaluludon dun sa inyo, biyay. Na naman na yun. Ato din siya tagaan sang panty ni Lola. Amo niya paborito. Iyatog ikaw tang panty ni Lola. Pwede na matuod, skalit-lit ang nangawat. Matuod din ay pagpangilan. Ilam daw ka mo, be? Aha, Benedict ba? Ato na siya labahin sang sapatos nga baw ni Mang Burley. Para malipong ato siya, kag para masugot na dayon nga, dili. Tangtangon ay mo Lola na ring. Kabaw ka mo? Amoy natin buhat. Yayaman to namon. Mahal nga Birin Maria. Tabang ako sa mundit boss ni Dondon. Nang inautol akong successful ang amon operasyon sa akong pagpabungi ng Dr. Apollo. Magkita to kami boss, hindi ako malit. Okay. Ay. Ariyan ka dali lang. Leonida, dili ka mamadayon mag-date ni Dondon. Diyos ko. Putli nga Birin Maria. Diyos mio. Ano yung order? Ay, dili. Namin na, di ka lang madre ha? Sige ka inom. Ay, kitadlay na sa ama ni Duhino. Makipag-strike ko kang kaaga ay pagpalapit. Kanin mo ka ni alcohol. Ay, sige. Gusto na kami nalit-lit do bago mo lang kami nagpakasal. Nangawat ko na siya panty kalala. Na naman ninyo? Gibayad na lang namon. Busot-busot na to. Oo. Ano tayo? Uy, aga! Amarte así es una confusión, lastima. Amarte así me ha enseñado lo que es el dolor. Ay. Jo, oy aga, wag ka kapag daw iskalunida kang kadondon, wag di magkikadto. Nano man imong pyo? Hilom na daira. Hilom na kamo. Hilom na. Palita ko yung sardinas. Wala yung sardinas, giubos na Leonida. Naamang ko na ba, suki sa akon. Kaya ano, na-depress siya. Nga na-depress man si Kalunida, nga rin isip pagkatukakyo. Ako nakita niya Lagos. Kaya ba ako na na-depress si Leonida? Na-depress si Leonida, kaya may kaupod yung babae si Dondon. Oo. Amoy na. Lakat na. Jo, ang akong gipaluto sa mga sardinas sa ina. Naubos na akong pasensya sa imo. Ang una, ipadulong na akong sa amon biyay. Kaduwa, ipadulong na akong kang Leonida, hay na. Uy, madre, hawa dira! Ay, Diyos ko, namatakiyon ako. Wakay batasan. Pasensya na ka, nagdali ako kay gisug ako ni kaaga.
Nanang isugo ka man kaaga. Kinabuang nat ko na sa Kalyonida kang kadondon nagpaso-paso na nagbiting isot sa dahan. No comment ako. Dami ni Shoot bago na. yung Okay tayo. kwan, sakyanan. Amot ay iba na nga si nila. Don kadto na sa Kalyonida nagpaso-paso ko na sa dahan. Namuang mi na iya. Nabuang ba siya kay tungod sa imo? Ay oo. Paman niya gito nga sa Kalyonida amin nga Ano kami naman ina Alinina. Nungay na kami namuwang. Musta na kami Carlo day. Nangato ko na community top kakit pag nagsuti sa akon. Naman imo papaliton ako? Oo, di ba sugot ko sa una, magpapalit ako yung panty sa imo. Kay gusot-gusot na akong panty. Gikit-kit ko to sa ilaga kakyot. Mga magpapaliton ta ko sa imo. Namiya ka hinuon, magupod ta kita. A, B. Nang masyad ka lang dire kag magpiano. Josette, base nakalimot ka. Nano ako nakalimtan, bruha ka nga madre. Hoy, pakangad ako. Base nakalimot ka nga orphanage ni sa una. Dugay hindi palit ni Kado. Sunod. Ara ko'y papilis. Gusto niyo mo makitaan? Ako na ilabis mo na. Ay, naiilo na rin akong Kado. Base nakalimot ka nga nawat kay Pante Kalala. Kasabot si Kalitlit. Ayaw ko pagkulang pa Pahilam dira nanay. boy taler. Ano siya sa sardinas? Ako na sa redulong. Diray butang Oo. anigata. Oo. Andre am lang ikaw to. Oh, sige. Pwede na. Uy. Ay, aman. Ay, aman na on. Muwang naman ina. Papaluto pagad siya. Yaman. Uy na, wako may anak nila. I mean, may ako namaho. Ano na lang, ha? Mga min, Ay, mga min na lang. Ano ako nila, naman, mga alang nila. Mangina, naman. Bye-bye. Bye-bye. Sige. Meaning, Sardinas ay ano kalimti na pa meaning, yun. Dulong. Ay, Dan. Sinabi mo kay istorya eh. Bago natin mga uyab. Magagit sa batas. Si Lini, dahil mo lang gitgibiyaan dito. Tanawa. Nang ano man na niya eh. Nanila, meaning, ano niya, yanan. Niling, na kung ganahan man na, ay, ano, mamoy nga. Mwah! Daira? Ay! Kalma lang. Binawas ang lahom, kaya kuhanin mo papa. Off the ko. Diin! Magatag sang buwak ang kadyusit, kaya gipalayas ang madre. Nagpiano lang to kalina. Buwa ko'y labot sina. Ilan na si Puyuyot. Ay, kadali lang. Kuha na rin buwak, gikan ari sa kamang abing. Basi ganan ka. Something mo meaning nga buwak. Ha? Na naman. Sulti dayon, pagdali.